usa sa speaker, no, aning Altero Maigson, ningon siya nga dili bani pagpamulong sa Dios nga takdo sa atong panginahanglan karon. Actually, sa iyang pagsulti adto, ako mismo ang una yung napatikan nga Ginoo, kinahanglan jud ko mahigugma nimo, magtubo ang akong gugma nimo, ug di lang ko mahigugma nimo, kundi mahigugma ko sa tanang iya nimo ug sa tanang gigugma nimo. Siguro sa yon lang ang pagsulti nga nahigugma ko nimo Ginoo, apan kaning sumpay ug kaning ikaduhang butang nga mahigugma sa gigugma sa Ginoo, nagkinahanglan pagyud ko ani mga igsoon. Wagi laing paagi, no? The most excellent way to be anything and to do anything for the organic building up of the body is by just loving the Lord and loving one another. Well, sa Juan Kapitulo 13, gipakita sa Ginoo ang iyang paghigugma sa iyang mga tinunan. Pinaagi sa iyang paghugas sa ilang mga tiil, no? Usa sa kaginoo, usa ka Dios, apa nagpaubos, gibaksa nang iyang hawak, nagpailanga ulipon siya. Unya, di man pwede ang manghugas sa tiil, labaw siyang gihugasan. Wa pod niya gihugasan ang iyang matinunan sa ulo sa buhok ba? Sa tiil man gyud. Unya, human niya hugasi, ingon din siya, buhata ninyo ni sa usag-usa, sama ni sa usag-usa. Diay ang iyang paghugas sa mga tiil, siya mga tinunan, nagpakita mga igsoon sa iyang paghigugma sa usag-usa. Kitawag ito, he loves his people, his disciples to the uttermost. Well, dili-lisod ang paghigugma sa Ginoo siya mga tinunan, kay Ginoo man siya, Diyos naman siya sa iyang kaugalingon. Gani ang kahulugan kuno sa gugma, mao ang Diyos. Balihon nimo ang Diyos gugma. Unya, ang meaning pagyod sa gugma is love is the inward essence of God. Iyon pa si Brother Minoro, buksi ang kasing-kasing sa Diyos. Wa kay lain makita diya kundi gugma mga igsoon. He himself is love. Bisag muhigda, matulog, muhilak, gugma na gyud siya. Dili na madaot og walay kahimuan nga madaot mga igsoon. Wow! So, it means that it is God Himself who is love. Oh, so, mayroon ta nga, oh, sayo na buhaton sa Ginoo, kay gugma naman siya siyang kugalingon. Pero salamat sa Ginoo. Gipaambit niya ning gugmaha sa atong sulod. Ang maumol ta, mas urupang ta, mutubo ta ni siyang kinabuhi, samang pagkagi nga mutubo ta sa gugma ngadto sa Ginoo sa uban mga igsoon. Para nako lisod gud ang paghigugma sa uban. Di mingon siguro tanga ansyano man ko, dapat mahigugma ko sa uban. Ansyano man ko, ako'y pilion. Pero bisag unsaon ako, ang akong natural na kinabuhi, may pinili gud. Surya na gud nang mingon tanga atong higugmaon ang tanan sa atong natural na kinabuhi. Pero kung ang kinabuhi na sa Diyos, o ang Diyos na mismo may magtubo sa atong sulod, dili na lisod ang paghigugma sa uban. Oh, kana ko nung naingon nga na ako sa pahiuli, nahigugma ko sa Ginoo, unya ang sumpay, sige panaway sa maigsoon, ay questionably na. Kang sumpay di kuno sa paghigugma sa Ginoo, basta tinud-anay lang na umulan ka sa Ginoo, di na ni mapugson. May gugma yung ka sa uban. Busa kita may igsoon, o napagitay kakulungon na ay lang pagpugsa, patubuala ng gugma. Mukaon, kapagit mo kayo may gugma sa mga makasasala, may gugma sa mga inyong igsoon, labi na sa itong banak, igsoon mo na, atong asawa, igsoon po na, itong mga anak, samot na itong mga silingan. Kung wapag yun, ayaw po pugsa, patubuha lang ang kinabuhi. Kaya dili natural ng paghigugma. Nga kanilang medsun, human siya, naghugas sa tiil, ingon din siya. Doon ako'y bagong sugo alang ninyo. Bagong tugon, bagong sugo. Humanandaan. Humanan, hindi na itong
mga kalihukan sa Dangtugod. Dunay kalihukan, no? Sa Dangtugod. Pero sa Bagong Tugon, usara ang iyang sugo. Bago unsara, maghigugmaanay mo sa usag-usa. Unya ingon dagiti siya nga, aron makaila ang tanang tawo nga kamo mga tinun-an nako. Kaya nga naman, kaya naghigugmaanay mo sa usag-usa. Usay ba ulaw ko usahay? Kaya mingong tagtinunan sa Ginoo, pero nasok ko matas na isuhangkod karo. Ato pang usak pa paglilog ng kawayan. Unsay pruiba na, na kanina ba kuno paghigugma sa Ginoo? Pagpamatuon nga naluwas na. Wala man ito naluwas tungkol sa pulong, the Bible says so. Wala na po ito naluwas yung Espiritu nagsaksi sa atong Espiritu nga kita mga anak sa Diyos. Ikatulong butang bugat ni. Maingon ko nga naluwas ko. Tungod kay ingon si John, you have passed out of death. Nakalabang ng kagigal sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Tungod kay nahigugma mo sa mga egzon. Ang paghigugma na sa mga egzon na ilhana na naluwas na. Kung may ngunit naluwas na hangkod ko si kita kasuko ay problema na. Muna ito Ginoo, kung saka ni. Kaya nga naman, klaro kayo sa 1:9-8. Ingon, patiwas ako ng egzon ha. Kadali lang yun. He who says he is in the light and yet hates his brother is in darkness until now. Ngayon siya nasa kahayan. Unya na pungot siya sa igso, nasuko siya. Unang ako mapungot sa igso, mahalit kong tagpasaylo. Di na ito pa paggabi noon pa. Di na ito pa tamnag kawayan. Kahit di na, he who says he is in the light and yet hates his brother is in darkness until now. Pag-abot sa 10, he who loves his brother. He who loves his brother. Katukong nahigugma siya na Edson, abides in the light and there is no cause of stumbling block in him. Pero pag-abot sa 11, gibalik yun ini. Huwan kay basin sa iyang panahon. Daghang may Edson nga, huingon nga nahigugma sa Ginoo, pero si kapungot sa may Edson. Ingon din, but he who hates his brother is in darkness and walks in the darkness and does not know where he is going because the darkness has blinded his eyes. Muli nakapabago, may Edson siya kuha mo nauna nga, Ginoo, patubuha pagyod ko. Kaysa kung sunod na pagyod ko yung mga pagpili. Gani, mapungot pata sa uban. Ang atong unang kapungtan na ni Magyoto ang duos balay. Itong asawa, siya po mapungot po nako. Itong mga anak, ay ka na, itong o katog yung dool ni mo. Pero salamat sa Ginoo. Ilhanan na ini nga naluwas ka tungod kay nahigugma ka sa maigson. So, love one another. This is the last, the Lord's new commandment given to us. So, ang iglesyanong kinabuhi, nagikahimutan sa Diyos, mauni-unta ang iglesia sa Philadelphia. Nagitawag o iglesia sa igsuong paghigugma. Brotherly love, no? Inigsuong paghigugma mga igsuon. Busa ito ni tinudun. Kamingong tag natos pahiuli na sa Philadelphia na sige tagpanggiaway ulaw kaipod. Morning, iglesia o tata sa Philadelphia na nagpamatuon nga mga naghigugmaay sag-usag-usa. Nga last minute soon, kinabay ko na itong gugma, dili lang spiritually. May nguntang nahigugma ko sa leksyon, ato ko nang i-translate sa panginahanglan sa maigsoon. Tabangan ka ito mga needy, tabangan ka ito mga nasunugan, tabangan ka ito mga nagkalisod, tabangan ang nagkaapiki, tabangan ang nagsakit. Di lang ta sa baba lang na nahigugma tas Ginoo, nahigugma sa Egzon niya, walay translation sa itong gugma ngadto sa unang tandog ko ani, kulang ko ani. Huwag ikong mamisita sa mga hospital na nado na yung maigzon nga, di nagihapit kagawas kay way kabayad. Di man po ko kabayad tanan, pero labing minus, ato bang madala sa pakikambitay?
mga iglesia nang inahanglan, mga tigumanya di kinahanglan, kinahanglan dahil ma-translate na siya. Oh, lastly, labi na sa mga nauna, mga brothers, nalalagad, ilhanan, nawa na ta mahigugmas ginong, nahigugmas oban, kanang gusto ta mahimong una. Number one, ang siya ano, gusto yung number one. Di mo sugot, huwag na pinumber one niya. O district in charge, gusto ko siya di pinaka number one. O sister po din ang lalagad, gusto ko siya number one. O kailang asawa nga siya mo yung number one. Asawa man, mabagilay number two. Oh, pero kanabang he wants to be the first. Busa, naaman na sa itong pagbati. Ato nang likayan mga igsoon. Kaya wala ko na to ang gugma ngadto sa Diyos o sa uban. Okay, so praise the Lord. Kanipag yun, ako lang ganun itiwas kay the burden kay Kwane. Si Brother Ted Williamson na nawag yun siya sa iyang amahan sa panahon nga nag-alagad ba ni, worker ba ni, elder worker so sa kadapit sa Florida. Ito niya, nanawag siya kay deep dead po kita rin. No, siya, sila man na ipod. Karang napun siya kabigil niya ay naigsoon na nagkabangi niya. Kaling magkabangi, kaling magiging mga dasig. Di kayo mabangi ng kanawa ga church life. Ang kabangi, anawa ga church life. Ato niya mga barkadang pwede o last gawas. Pero kaling mga nag-church life, nag-meeting, mabangi dahil ni. O, kama igsoon. Ako, adagang higayon na doon ay naigsoon. Waganahin ako. Dahil usahay, magtinubagay. Labi na sa asawa ba na. Kanya, ang hitabo na ito karun. Dagang mahigayon nga, doon naging mga dili, ganahan na ito. Ingon siya nga, yang papa, yaman po nga, nangalagad po, ahead niya. Ingon siya pa, sabi akong buhat to na nga, kaning igsuna, sige sayok man eh. Sige man kong gi, birahan man eh. Busa, di magsilbi, sabi mayo man eh. Inanak, itong kinahiya nga, kung ngayon mo bira na ito, binalahay ka. No? Kisay mapildi yan eh. Dapat, unsay husto-husto, gigo. Iba o anak ko na, kay, kita inanata. Pero, nakatandog na ko mauni. Ingon na iyang amahan. Son, my son. Is my son, remember this. If there are conflict among you, the test is not on them. But the test is always on you. Kung doon natin kabikil, huna-huna ang dili sila mo'y gisulayan. Kita mo'y kanunay mag-huna-huna na kita mo'y kanunay gisulayan. Adi kay baliman ta. Bisa gusto ta, sayong sila. Mayingon mo rin ta, gusto ko, sayong ko dyan. Akong bana, sayong ko na. Akong asawa, sayong ko na. Kala may gisoon niya, sayong ko na. Mubilisat to. Pero ingon ang brother, the test is always upon you. Agwe kay baliman ta. Mayroon man tag-out, kinsay sakto mo, kinay mat, sakto pa sa, ikaw dahi sakto nga sa, sayo pa yuka. Mayroon na to, the test is always upon you. Oh, dahi mayroon na siya, this is the point. Huwag doon na may bangi, tali sa may igsoon, sa itong pamilya, kanang uban, wala man ang masulti. Kung sa sulod, anak, kauban sa mga ansyano, sa kadugay na itong kinunyog, huwag ka ta nagkabangi niya. O, oh, nag-ulbino sa suhod, gamay na lang ibiking anak. Kana mga silingan niya nga, at papadyo kayo palay. Ay, gamay na lang ka na ibiking o. O, banag asawa, ay, hindi man ko na ka, pugong kay, mabuto man gina, kinara man gina. Pero din eh, ang, ako, ingon ko nga, ang pagsulay dili nila, na anak ko, mausap ako niya, bisan sayop siya. Mausa ba siya nako bisan sayop ko? Dili importante sa Dios kinsay hustog sayop. Kung kinsay unang mo paubos. Kinsay unang mo dumili. Kinsay unang mo pabato. Munang ngayon ko nga, dapat asawa nako mo. Una din na siyang mga ipasaylo nako. Ah, para wala na dagang. Ako yung una may ipasaylo. I'd rather be wrong for the sake of oneness. Gusto ko, pero nagdibulag po ta. Yeah? Gusto ko, ako gini po gusto, gusto ko niya. Hindi na po ko kadulog ni mo. O saan mo na.
nga atong balay way kalinaw, bahalag sakto ka sayop ko, basta usa ta. Huwag na akong ibalik-balik sa mga sao, dahil bahalag sayop sakto. Ako gigit sulayan, ani dili ikaw. Pasaylo ako, ako yun. Pag human may egzo na akong sulod, wow. Kung inana, dahil no, bisa sa church life, tali sa mga tiyanong, kita mo'y una bagyong mo. God, wala yun tayo problema. Pero ato na nang mahimo tungod sa kinabuhi sa Diyos. Kung magtubo ang Diyos sa atong sulod.